Maing hapon, maing buntag pa bay. Putos kay no. Tugnaw kay bay. Aw murag halfway tugnaw, halfway init iok sabot. Nya karong adlaw kay kadang Wednesday. Of course, Wednesday karon nya. Pila ka days ago nagtiwas ko kanang video sa akong vlog na koy kanang kuan. Na koy himo para sa Bisaya by vlog baga murag kana lang Instagram pero siya ayo. And then last time where I made a video nga nagyong ko nga kaning Osmo Action akong gamiton pirmi nya mag-edit ko sa iPad Pro, but naabtan ko sa time nga daghan kog assessment and as usual ni crash na pod. Either way, so karon ni give up unta ko gamit sa Osmo Pocket, Osmo Action. Sige yung Osmo Pocket, Osmo Action kay kanang na-realize na ko dili kay siya wide ba, and then ang iyang color pati gid siya niya inig-edit lisod, so mag-edit ko sa kanang kuan sa iPad Pro noisy guba kunana. So yan ako adi na sa komo try ni kay maganda magkabati akong content, but karon ako na lang siyang buhat-butang sa custom settings. Ang akong ISO nakaset rag something nga fixed, and then hala, ang white balance so pa na ako ma-change. Anyway, ang white balance na ako ang gi-fixed niya. Di kalit lang init kalit sa gawas. Nihayag lang mayo. So, karon kay napa ko sa Cat3 gikapoy ko kay nagkadlaw na ko kanang trabaho sa programming na mo niya. Bawa ka ng banga kay nag-programming. Dugay kinahuman. Mag-exam pag yung kurang alas 2 niya kanang balaka ko kay maski murag na ko'y idea pero murag di kay ko mga ko programming kay ages ago pa ko last nag-program niya tapulan kay ko. But anyway, I hope mahumanin ako karon niya kanang namagi ko yung laboratory nag-recording na ko sa laboratory kay kapoy. But kamabay, kumusta mo diya kanang vlogs na to karon bati kayo kay about kanang kuan balay raway mga bagko ba hindi to kanang magsulit ko sa Facebook na ko magsulit ko sa syudad ba, then ipakita na ako sa inyo ang Melbourne kun sa ba natatog katong wala pa lockdown buang sa ni kung kanus ako ni eskwela kanus ako daghang time na ba nga mag video gawasan ni si pisting yawang COVID, so muna aron most of the time na sa balay stage 4 lockdown pagin me kay kanang nag-outbreak, naggrabe man mo nag-wave, second wave niya, grabe kay nga rin sa Victoria, grabe yung kayo mo sin out man tag 700 ang cases, dako mo kalimutan sa ila ha. Karon ambot pila man karon. Lately tag 10, tag 5, tag ana na lang. Tag 5, tag 5, tag basta gagmay lang yung kay lately. Naon nila ko pilay kuan karon. Ano ko pilay numbers karon. So karon kay 13 na sa disa ka balik pila ka days ago mga gahapon 10 ka buok the other day 5, so if 5 nung tamin dalipay na karon ibalik og 10 ibalik og 13. So kuya og gyapon murag maguno na ka 13 new cases rabat kami lockdown gyapon, like di mi kalakaw 5 kilometers away, di sa mi ka pataka gawas nya kanang at least wala na curfew. So na curfew mga 8 PM ra kutob nya 8 to 5 wala gawas sa balay, di ka pwede ka gawas. Ang exercise kay 1 hour ra karon 2 hours na nya pwede na ka na kuyog nya daghan na murag easen up na pero murag gyapon stage 4 murag sa Cebu isik yung sansa. Suya lang ko ba nagtanaw ko sa mga lugar sa Pilipinas maski daghang pag cases sa mga tao galaglaag ka beach unsap na diha nya. Sa US grabe naga summer holidays kami nga lockdown, seryoso lockdown nya. Makita ko sa ubad state, makita ko sa kanang kuan sa Perth as in nag-shoot nag-wedding sa mga kaila. Kami nataming wedding karong 10 but di mi kagawas kay di maray allowed to wedding nya kanang kuan di pagyud kanang sito gani di pagyud pwede mag-shoot kay kung sa business di pwede mag-shoot basta nana. Anyway, bati mo kaning angle. So rin tataod batog sa kadali kay na po ko exam alas 2 mag-story tag may alas 2 magawas tingay ko musket kay ko ako ba sa buhaton pero
Kita-kits ta. Tugsa ko balik. Bye. Okay, bye. 12:30. So, akong exam is in 2 hours. But makadungog ba ka muna ako kay namo kay face mask, pero 2 hours. Within 2 hours ang akong exam, and then wala lang, lakaw sa ko kadalas gawas pa pahuwas ba, reset sa utok. Pero murag alanganin da. Anyway, check sa ko sa mail ko na ba kay bagong parcel niya abot. Kay check lang. Medyo sorry, tas park ka dali. So so makita ninyo hayag kay karon murag init kay ba. So magunaw na mo ano ga flannel shirt man siya nga murag halimuot man kayo. Hangin kay sabay niya kanang ngari sa Melbourne, kanang makita nimo murag hayag ra siya, kanang murag init ra ba, pero ang hangin bugnaw, maski unsa pa na kanang init nga maka sunburn, pero kung naa ka ngari mahibong katugnaw kayo niya ma-sunburn ko kay ang hangin bugnaw man, di ka kabantay nga ang sun init, pero ang ultraviolet rays tago ka rin, ang ultraviolet rays grabe kayo, murag guba ang ozone or unsa, pero indot lagi ni atay kita mo ha, awa bantay mo na yung mga buwak cool sa kaya tanawon ba, tanawa picture niya nila ako wa man sa uban, diri raman na linya murag ituyo mo tingin nila picture na nakbay. So nagpicture ko kadali dyan, na-realize na ako murag bati akong setting ganina sa camera, kaya nga akong ISO about 3200 dapat iset na ko less than 1000 or mga 800 ang ISO para nindot siya kuha ang maximum atay. Oh well, sige lang. Anyway, bye. Mura to siya, bye. Quick stroll kay matug ko balik, pero nawa na akong duka kay nag energy drink ko atay. Sige bye, so tabalik taas sa ganing vlog karon, duda ko taas sa kayo. Let's go. So bye, mana akong exam mong Japon, galakaw gipo ko badong hari kay walking gina ko may, pero may gali okay ra akong exam, problema na ko ang finals na lang. May nakagawas ba niya kanang di pa pwede ka gawas tayo, di ka pwede ka tug 5 kilometers, so dire rami within the area way ayo check na pugos mailbox. Wala lang, trip lang. So ganina naglakaw-lakaw ko sa init, kanang hayag kani mga buwak ni bloom ba, karon nibalik ko wala na, nanira na sila padong nagabi pero spring naman, so daghan jud kay mga kuan, daghan jud kay mga buwak manggawas karon. Ako nga sa park mga tao na nanaw na ako sa Daram Park. Pwede ganang mulakaw. So ang atong vlog karon ingon na nilang sa wala say ayo. Sige bye. In the next few days okay na itong vlog, kabala ka. Ayo bye bye. Exception sa ta karon atong gamiton pag edit karon kay ang laptop bisa ta mo gamit og kuan iPad taon-taon si gawas. Sige bye, last na lang gito, sulod na ko, bye bye.